prayer mga kaigsoon naman. Unahon nga ito pasalamat nga ito sa itong labang magagaham. Lord, thank you kayo sa mga grasya ngayon magyatag ka na matag adlaw. Wa ka ni pagpuas o tagbaw sa panalangin diya kanimo kay ikaw gid ang nakahatag kanamo nimong tanan sa among kinabuhi ginawang kinabuhi, and then sa pag-ig-on sa mga panlabas o sa tanan sa mga nahuna kanimo Lord tanan ikaw gid. Salamat sa kayo sa kalinaw nga magyatag kanamo tibok kalibutan. Thank you Lord. Okay. Pero kisunan, ang suwatan po karoon itong katagan ng pagtagano. Pinadakin is sa kalaki, yung mapatawag ng singan ng Emilio, kaya kibatan o doa sa radyo ni Ray Arellano. Kisunan, ang atong sender si Emilio. Kini ako problema bahay na sa akong isuon. Bakit mga isuon akong ambot? Akong gikontrahan na nila. Naunta, wala taon ko pabadlo nila. Mas sila pa bang tao na pabadlong kayo sa mong mga asa akong inahan. Pero aron inyo kumusayra ng akong sugilano, no? Inaniwan ako pagsugod ng akong sugilano, ha? Sa daghang panahon, sa Diyos ka gitawag, apan wala gayud ka mo tagad. Gibadlong gitambagan ka, wala lang nimo pagtagda, may adlaw raon yang magbasol ka. Karon ang takna sa Diyos mo balik ka, kay bisan ug mawala ka na. Ayaw paglangana, kay may panahon pa, kay kun ugma ka pa, ulahin na. Sa kagabhion duna kay panantaon, si Jesus kanimo mipahiyong. Og siya miingon ikaw iyang pabalikon, aron dunay kinabuhing dayon. Tinguha lang yun, makabalik ka pa sa pag-alagad sa Ginoo ta. Daghang balatian ayaw paghulata, samtang baskog ka pa alagad na. Karon ang takna sa Diyos mo balik ka, kay bisan kun ugma wala ka na. Ayaw paglangana, kay may panahon pa, kay kun ugma ka pa ulahin na. Karon ang takna. Mari kataw tayo kay murdo na may pinalbi din eh. Nga naman, Tinawag na na may pinalbi din. Oy, Timmy! gaway sa Unsa man ka? Timmy si mama. Ito Ano? man ang gipanglabay ng mga sudaan! May pinalbi mo din eh. Klaro kayo. Ang tao na eh. Unsa mo sa TV? Tuon ako eh. Unsa ba'y pinalabing nga buot mong ipasabot? Mutan na ba ka? Klaro ana? Timmy, oy, pataka ka man lang. Ay labi ay. Taka suma. Ami ba umi kanon na imong sardinas. O nya siya linat-an pag yung manok. May pinalbi ba? Ay, dili man gud na iya ha. Ako, ana. Siya'y nagpalit ana para ako. Kay gahurot man ninyong sudan. Ay ra. May pinalbi ko kagid. Nay. Ano na? Ay labi ay. Utro pa ka. May pakungol mga ulo niyo. Unsa? Ay, Ano to siya eh? ay. Ang sudan nga imong pinalit para nako, ako man gong gisalin para nimo. Kay nahibaw man kung wa pa ka mukhaon. Iya man ko nagikuha kay ang kanon nga man naman unta na sa taon. Nay, napasa sa saw, kay iya man gilimpuan ang lamisa. Siya? Ano ka tao? Ay, ano? Tao nga sa tuloy mo kan... Ano yun eh? Ngayon mo ba to? Ay, may kaon man dutuad to. Nya nagbilin ko para imo. Nasuko man noon ng kanahan. Sagdi lang siya eh. Siya rin gabaan na. Unya ikaw, wa pa man kay kaon. Ay, gablak ka na eh. Kung kablaki kay... Palitan ta galit kag imo. Kay kinahanglan ka nga makahigop og init ka sa baw. Imo lang tatong gihurot. Salpahis ko ng maguwang nimo eh. Kanya harang wag na maminyo kay way babae mo sugot tungod sa kangil adug batasan anang maguwang mo. Ay, sige lang na eh. Ay, sige lang istorya di ka. Lakaw lang yun dito sa kwarto ka. Kapahuway ka. Ako lilipyo rin pa sa saog.
Inaani ka salbahe sa akong maghuwang o batasan. Ako sa kusakig suon. Masabo pag ito. Ay, Leo. Oh, ay, hindi ko. Mga mga kwarta grabe. Ato ko silang titing. Nang-inom eh. Isod kayo ako'y katampo ba? Ha? O, may kwarta din na eh. Dagin ni mo. Ay, sa maka eh. Sugat to sanggod. Sa maka eh. Ay, gusto pitinaw ko dagot. Wa nga lagi na, para sudan no naman na itong kwarta na ko, ipalit ang sudan. Pila nung mo kwarta dia? 200 na namin, 200 lang nila eh. Napalagod taon mo, may sweldo lagi taon. Dabibibi ka na lang sabi. Iwasan lang ka. Para sudan lagi din na to. Usla lagi na nakaw. Dali sa nakaugma. Nga matay sudan. Swapang pa di mo ba? Karo gabi, matay sudan. Pita ilisan gani na ugma. Gini, sige na, magkuha mo sila nakuha sila nakuha. Ato lang paghuwam ni mo dito ni oh. Sus, pagtuon mo sa tinig asa to gibutan ka na handa ko eh. Sige na, doktor ta karon eh. Oh, noy. Dito. Oh, noy. Kanila ko, sagat ko so. Palit na akong sudan taon. Bila na be. Oh, bida sa bahan na eh. Noy, kuha ang tanan. Unsa Sa mag... lagi ka, swapag kay kanan. Swapag kay kanan. Unsa na tuhan na, yuro itong kuha ang tanan. Noy, ang bilang sa gatos, oy! Noy! Yun, may ina, eh. Paitan niya ako mga maguwang, eh. Parihas silang duha. Oh. Nganong man ka dong Nilyo? Ha? Ngano ka? Wanay, wanay. Sewa. Klaro kayo nga magulanon ka. Kaya na inaong ni mo ay murag dili na maduring. Sige na, eh. Surukal na niya, tanay. Para matuloy. Ngano ka? Ngano ba? Sabay nahitabo ni mo. Ano yun na, eh. Najigo, wagkuha. Tarang kwarta nga para palit. Sudan na to para padihapon. Ha? Di kuha niya imong kwarta? Oo, nay. Para palit at itong sudan. Pero, sige lang. Ngita lang taong tapos suwa ka rin gabi, eh. Sige, nay. Ato sa kustunahan ng bining, ha. Suwayan ako hangyo. Kasi makautang ko dito. Oh, nakaila man na ni mo si Bining. Murag ikaw ra may pautangon ana. Lagi, bro, ang problema na yun pa, magutay utang dito, bro. Sige lang, suwayan ako. Basi magangyo ko. Oo, di atong milyo. Maor na kuhaon ni mo doong. Oh, kanila sana para sudan taon na mo karong gabi. Salamat taon kay ka nang ha. Salamat gid kayo. Ato di nang ba kining tabangir niya ako nang. Oo, sa bata. Nang kuguson pug bata ba. Ha? Naunsa ka? Kuguson. Unya. Sa may ako regalo ng taon. Ay, agdindot ka regalo dong. Mao ang usa ka butang nga makatabang ug makahatag og karuhay sa pamati sa bata. Oh, ang katabang sa karuway sa pamat. Unsa man nang? Mupalit ka o gamit sa bata. Kanang shampoo pang bata, polvos ka pang bata. Ug ang pinakanindot nga regalo nimo para sa bata, kanang IPI Aceti de Manzanilla. Kay makaayo kay na sa bata nga dunay gipamati sama sa sipon ug ubo, kana sa magbutod ang tiyan. Makatabang kaayo na dong ug malipay kay ginikanan ana. Mo ba na? Sige, palit ko na. Nalay ako yung regalo. Pero qué bonito y sabroso bailan el mambo. Dala na ko. Mura minuno ang tagoyaban nila kay mapalit ko ako kung juga ang paybaon. Ako na napalit mo kining mga pulbo, shampoos bata, baby oil, vitamin sa bata. O siyempre, ang giingon mo kung nga makaayo din para sa bata ang IPI Aceti de Manzanilla. Good. Kana dong kana mo na inindot kay regalo kay makatabang kay na sa panglawas sa bata, sa mga gipamati sa bata ug makaayon na sa mga bata nga nag-edad og 4 anyos pa ubos. Ug nahibaw kapag unsay nakanindot anang IPI Aceti de Manzanilla. Dili lang kay para lang sa kolik. Muhupay usab kini sa nagbutod nga tiyan sa bata ug ingon man sa sipon ug ubo. Mao ni gigamit kani adto sa unang mga henerasyon ug hangtod karon. Mao ni gisaligan sa mga inahan kani adto para sa ilang anak nga magbutod ang tiyan. Mao nga hala malipay gyud ang ginikanan nga imong regaluhan ana dong. Salamat kay nang ha. Ginanghan din na palit ang IPI Aceti de Manzanilla nang aron dili sila daling mahutdan. Kay importante kay ni pras bata nang. Salamat nang. Meron ba ngayon ako? Pangita dito! Na, natumag lang milyo eh. Sa mukha eh. Pero sige lang. Lang ko ay naibawaan niya, tanos milyo. Tol, no? Makautang nga dito tindahan ng bining. Ya, mo ba? Lagi! Mo ba? Lagi! Pupita. Lagaw. Diskutahin dito. Diskutahin ko. Ina nga, mutang si Milyo ha. Ha? Bayaran niya. Ina, bayaran niya sweldo ni Milyo. Musugot ka nos bining. Nga, si milyo, tol. Nga dito musuko. Musugot ka na? Sa mukha.
Si Emilio masuko. Naunsa. Isuon ako masuko. Sungagon nga na siya. Kailan niya siya si Kumos Demonyo. Ngayon mo kanimo tol. Ngayon nga. Kurag sungay nga way kuwa nga mo tol. Ora na kag to. Ikaw dai. Wala kay angay ha. Mas angayan ko mga kana ako buang nga ka. Ano mga kanimo tol. Kana ikaw na dito. Atikil na nagmaya sinang bining ba. Ay bitaw kay ka mo diskarte yan ng bining. Ha? Kung ano ipagawa na dito yung mga bildan. Ay ko ka mo dag pagilad. Inang si Emilio mo ay nagsugno. Okay tol, okay. Di gani yung pautang ng bindingon. Aw, pipi! Kita niya siya kung unsa nga hagis ti meron. Kana. Sige na tol. Sige na. Ikaw na. Kala sa natik ni mo ay. Ikaw na. Nang. O sa ituyo di mo tibi. Nang. May adlaw na lang. Mapag yun mo ay. Bisag na ni Mao ng tubok tungkol sa kataas nas adlaw. Pero, mawala niya po ng buwak nga ng almiyon. Labayo ka doon ka di karapon. Sabot na ka na kung pahak ni mo. Ay! Imbirahan mo pahak na ko na. Ano magbirahan? O sanay gusto ni mo? Kanang imong nga tagagabudlat mo akong birahan? Sabot! O sa ituyo ni mo, ha? O huwag kayo tuyo si Bati ha? Kaya basig mang lupad ng mga garapon diri sa tindahan. Nang, kalma lang. Isugom ko kung miliyo ba. Nga, pakuhaon ang kuno ni diri sa imong tindahan. Kasi siya na yung bayad inig sweldo niya. Kabo ba? Hoy, kabuduhas Jay ko ba? Mga tiguwang naman kabo. Magsalig pa manggihapon mo sa inyong manghod. Oy, patrabaho mo timi, oy. Di kay magsalig mo sa inyong manghod. Kawa ba yung hinungdan ninyong pagkatao? Nang. Maglain kay konsultihan, na? Kay tinuod man sad. Layo ra gid pay mong milyo. Si Milyo buutan, kugihan, matinabangon. Guwapo pagyod kay mistiso. Tamo, sos pastilan. Kung nagtapan mong tulo, layo ra kay mong Milyo. Di ba nga nini na ito kay sumaya na mo? Kay, mauna na yun na lahi. Murag di mo na mo kaliwat o ano? Unsa? Murag di na mo yung Milyo. Kay kung mauna na yung lahi na mo. Mauna na yung batig naong. Alam mo, sure ka, tebe. Huwag ka mabali pagbasa ni mo. Sige ba na yung magbasa, ha? Wa ko magbasa. Klaro nga mauna na yung batig naong sa mong kaliwat. Oy, dili ka mo mo way labot sa kaliwat. Ha? Tanawa na din ha, sinanay din yung pagwapa, ana. Klaro kay mistisa nas daga pa. Ang inyong amahan sa buhi pato, katisoy ato. Maunang dito na liwat si Milyo. Kabog duhas, Diego, ambot og diin mo ko ha. Waba ka masipiat sa nanay ninyo, no? Waba ka na jirjirag agta. Wala kayo naman nga wa ba na sa jirjira o agta, ha? Basig maotoy inyong amahang agta. Sigat! Milyo dong. Ang ano ka na eh? Pagdali ato Stimi. Ha? Ano man? Tuwas tindahan sa ilang bining ay murag nangagis to. Ano god? Ang butog nga no. Sige, di nila ka na ha. Ay, pag-ato dito ha. Ako rin mo ato dito. Pero dong tingalig. Nay, ako rin bahala. Basta, din hilang yung ka. Ay, pag-ato dito. Wala ko ba tawas nanay? Ibig sabihin siya na itabo taon dito. Inang hagis na ba kuno sa mga timi? O ako ay bawo sa inungdan. Bawo nga. Agyad din ako magawa. Kunya. Wala ngayon mo dito, ane? Ay, anong iba ko na kitalipuan ako mga tindahan sa bahisa. Ikaw mo yung surpahis. Lili ka magpautang. Ayaw! Di mo ko mamungkos ba? Di kay mo kaliwat mig agta, ha? Ay, taka balag ka. Huwag mo mo ingon ang kaliwat mong agta. Saan itong ingon mo? Ang akong giingon nga ang agta, murag liwat ninyo. Amo na na! Nibal! Okay, magarap ko Ay, ngayon. Gusto na! Ano din ay? Ha? Sa problema din ang hagis magsidang ng biling ha? Ay, pagbot, ha? Ano kaslikang kawayan ba? Uso? Ayaw to o anak Melyo. Kada sila mo ay anak sa likig kawayan. Kaya wag ko na sila maliwat sa inyong mga kinikanan. Si tatay ni mo pagkabuutan namang yun ato. O ya si nanay ni mo, mausad, buutan. O mga guwapa o guwapo pa yun sila. Kane sila, si Teme o si Diego. Huwag yun sila maliwat kay mga bati, kay mga batasan. O gilikay ka na lang, mga bati pagkakagnaw. Alis, sino ganit? Maghapon na! Ako nagkita ka preso! Bayrit na ninyo ha!
Hapon man. Bayarin ko na ninyong damage, ha? Bayarin yun! Di ko babayan na si Milyo! Ah, unsa? Mao na ako problema ron kay ako igsuon nga mao nang hagis taon ako naman inoy pabayron kahukom kung biya ako sa amo taon mulayas ko kay di na ako kagwantas pagdudaog sa kung igsuon nga rin ako og dadon ako akong ginikanan taon ang akong inahan pero di ba sa siya mo kuyo kay maluoy kung siya sa kung igsuon so rin ako ubiya ako sa amo maluoy bisag ko sa kong inahan magpabilin na siya na basi mamatay hinoon siya sa konsumisyon sa akong igsuon. Sabi akong buhaton na ni Bambina, depress. Bagitaon ko ninyo, Kuya Gili. O saman ko kami pasultihon, Milyo. Okay, Ate Pres! Okay, ang schedule na ito karagadlawa, Ang Gulyat. atong Cinder Town si Inday Town, Dudong Milyo Town. Milyo. Si Milyo Ate Pres, dahil sa mga igsuon nga, ambot, wa siya kasabot kay mga palahubog kayo, niya. Siya lagi tao saligan sa bayan Ate Pres. Ang naman, ninguha taon siya, unsa ipalit sudan, kuwaon, pagin siya mga igsuon taon ng Ano? kwarta. Kanindot Unya, niya, no? Oo, nindot kayo ni mga igsuon na. Ambot lang. Labi na to si Jigo, abot, asar ko rin Jigo. Pare Jigo, kumusta naman ka niya? Ay, baridan si. Kanis pare Jigo, hinoon. Kanin Castro, buotan tao na. Pero kanin Jigo, tao nga ni Aro na to din. Salbahis yung kayo. Di pres mo pa'y manugo sa igsuon ng TV. Kuha dito ilahang kuan. Isa sa ay sa tuyang tangan, biling. Pagkuha dito ilang biling, kau. Kaya pwede rato manghod, makautang na din na. Anong utang niya, pautang nga, gihagisan na ti pres. Lako. O niya, pag panghagis, makabayan na tayo siya, dako kay Beranan, si Milyo maiyak ipabayan mo, nang kaingon si Milyo, biya lang ta siya ti pres taon, biyaan niya ta niyang iyang mga isuon ba, pero dadon niyang inahan niya taon na ti pres, di man Bitaw. sumut-sugot, maluoy man, Maluoy siya ang mga inahan. isuon, mo nang na problema siya, nangayo si tambang niya ti Bambina, o nabay mabasa diya, Wala. nga, o saon na niya yung mga isuon. Bam, anta man ba? Bam. Panultihon 29, versikulo 1. Kung magpabilin kang gahig o bisag makapila ka na badlunga, muabot ang higayon nga ikaw mapukan ug dili na gayod makabangon. Mao ba? Kung atras ka diri sa 23, no? Panultihon 23, Kapitulo 23. No, gingon dire ang Kapitulo 20. Okay. Yes. Saman. Atras ka sa panultihon 23, Kapitulo 20. Ayaw pagpakigugoy-hugoy sa mga palahubog ug mga ulit, kay ang mga palahubog ug mga ulit musampot sa pagkaway nahot. Padayon dire sa ubos sa 25, himuha nga makapasigarbo kanimo ang imong mga ginikanan, ihatag sa imong inahan ang maong kalipay. Kini mga tambag kay ningon mo gud sa iyahol mo kunong biyaan ang iyang maigsoon niya habang kuno layasan niya hasta po naghiskot po sa iyang inahan, ipadayon lamang ka ng imong pagpaningkamot kung ako'y pasultihon Gulyat, ipadayon lamang niya iyang pagpaningkamot unya kaning iyahang ingnon ta pagbadlong sa iyang mga maguwang duha ka buok nga medyo may pakabal dito, ipadayon lang pud dili lang pud ka mo biya dong tungod kay kung wala nakadiha kinsa na may mo badlong sa imong duha ka mga maguwang unya kinsa naman lay mo am-am sa imong inahan nga giingon na ba dire nga himuang makapasigarbo kanimong imong ginikanan ihatag sa imong inahan ang maong kalipay samot na. So nga kung ako lang may katambag kanimo nga padayuna ang imuha nga pagserbisyo diha ug pinaagi sa imong mga pag-ampog pagpangaliya aron magsangyaw ikaw sa pulong sa Ginoo ug magpuyo sa inyong panimalay ang kalinaw. Kaysa ako nag-ingon Gulyat, kumulakaw siya, kinsa na may mo badlong sa iyahang duha ka maguwa nga pala hubog, kung basig unya hinog iyang mama, madaot sa konsumisyon. Di ba? O, kaysa gingon na ako dire, sa atong gibasa dire, bisag dili ko no magpatuo ang gahi ko magpadayong pabadlong maabot ang panahon nga mapukan sa maglisod sa pagbangon. Ang kaninong pod og imong ilingi po sa mga basahon gingon man pud Gulyat nga usahay man gud pud ang mga anak kanang naang duloy pang kuwang ang mga ginikana, pero sa akong timbang-timbang lang ni Gulyat no kaning iya mangguwang do kubog mga mahal dito murag kuwang tani kahadlo kay ginikana nila wala man gud papa mama ra man gud murag lahi man
Lahi mo itong tingali papa gulyat. Oo, lahi ganun. Murag mas mahadlok tingali ang mga anak ng lalaki kung dunay papa. Kung saligat nila nga mamara may kauban nila sa panimay. Apal ako naging dong, salamat nga sa tuto ka anak sa imong inahan na ikaw ang usa nga nagpabilin nga tarong, no? Adili mga nga hiwi gyud imong duha. Sa ako nang ingon nga ganang ayawat na lang nga mapuypoy ang tanang mga kaguol sa mong ginikanan, tanang mga kasakit sa mong ginikanan. Kay ug mubiya na lagi ka sa ako nang ingon kung mulayas ka, biyaan mo na sila diha. Samot nga wala nay makapamata sa ila hatarong hekatulog nga galamhan. Di ba lan? Okay. Ug salamat pagpadagat ato naman, oy.